Don't forget to subscribe mine. Subscribe mine. And of course, Mo YouTube. so the YouTube channel is Beyonce.com at Beyonce, nag-ilog na ra. I don't know si Beyonce. Of course, kapares din na. Ilan ka. Assuming bagag mo. Ako, Dito man niya po. Nabin diri ka rin lang, Ate Ella. Boarding house ni Ate Ella. Hi guys! Masaya man sa yung challenge. Mag-challenge me. Wala dito to. Masaya ako yung challenge. Magsaka na pagpila. Whisper challenge. Amo ba? Na ako'y ingon. Imong tag na ako na nga akong ingon. Oh. bench. Bedsheet. Calculator. Ball. Cartoon. Ayun. Cartoon. Charger. Karton. Computer. Omni. Saba. Door. 22, Aparador. 24, 25, Cortina. 27, 28, Computer. 29. Sayang, 29 next. Ayun. Airport. Keyboard. Cellphone. 9, 10, 11, Telephone. 14, 15. Table. Next. Pag galing lagi. Four, Cabin. Carmelite. 7, Car. 11, 12, 13, Ha? 14, 15, 16, 17, Cabinet. 19, Cabinet. 20, 21, 22, Mosket. 24, 25, Caramela. 26, 27, 28, Basket! 29, 30. Basket. Mga Sorry na. For imong good. Cabinet. Cortina. Cabinet. Carbinet. Ako next na po. Ako daw. Dali lang ha. Te, Ika nang sa balay lang. Lakusuga dyan ay oy. Gani. Di ko kadungog. Asa? Nang na? Te. Te, kanit oh. Uy, sugod na oh. Okay. Soft drinks. Ano sa saba? Kanit oh, kanit oh. Ayaw, tublay. Wala ko. Dali. One. Ice. Ha? Kanali sa kena. Ha? Kariton? Bag. Midget. Lighter? 30. 30 na. 30 na. 30 na mo na. Mana? Luggage. Luggage. Luggage, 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 luggage. Luggage, luggage, luggage. Luggage, luggage. Ay, ako. Baby point. Ay, ati. Guys. I-prank na to sila. Muna ko. Kaya-atake ko sa car.
Unsa man na? Gwapo man, dila mo kasi pili ako doon niya. Chawa mga dahil na ba? 36 lang lamin yun dayo. Ako ang dugan ba? Tingnan ko kaya may Gakabog. Sa kainit siya. Kainom mo tubig, be. Dito limpira to mga baso. Pag Kung gani nagpalit siya, lagi kayo na ilang mura jud ko na blanco ba niya nang. Ano pa gid kayo, Jo? Kunya, ako ulo ba niya? Mainit siguro Ako kayo. ulo ba ka ng anak? Kasi pag-anak ako mura wala na wala ko ka-feel ano ba? Sakit. Wala nga bitaw feel ko na kita pa init alis siya. Lagi mo. Super painit pa pero panagili nga pala. Ganina Nani ang good. kainit. Oo, kadali lang ba? Wala na magilay vitamins na. Ano, kung dugan mo raga. Pero ba nurse kay, gwapo kita matutungsan ako Bakit na ba? sa katipupan mga pulis. Sa mag-exercise mo ito kay para ghost. Kuan to, feeling na ko kay Ang pinakauna, mapildi ko. Ngayon, trabaho mat. Diha na siya Dahil sa dito gawas. akong dughan. oh, ikaw na po. Diyan na, kay Jun. Ang sanay ka. Patay. Mura ko lipong. Ano siya? Ay, wala ko kabalo. Dito ka sa pag-kuan dito be. Pagbantay dito tindahan be. Oy! Dahil ko ulitin doon. Linggo dito namin, bangko dito, no? Katong gamay, katong ginabangko na kung maglaba. Ikaw! Kainit siya. Siya, di ako na siya. Dahil ko ayo. Pasaluag ko siya kung Dito lingkod ba? Sa mga ka, oy. tapos na lang electric fan. Buro nakuhan ka sa Ina mo kuan tubig. Ako na. Tubig kasi ilabi. Ah, Ako na okay man ko yung baso to. dito. Nakapahulay na ko inom ng tubig na din. Huy! Huy! Siya! Ako ka karon ba? Nana! Card. Ayan siya, nagpuya-puya siya kay nagpuya kay story. Nag-prank ko. Nag-video ko. Gago! Dili ko katay kay dugan ako. Grabe akong kulba. Sumuka ni mo siya siya, oy. Te, cards, te. Uli na, me. Thank you, Ate Ella. Balik-balik mo ka na magluto tag gulay. Bye, Ate Ella. Thank you. Bye, bye. Dito, tama.